Ano ba? Ano ito dapat ba? Gipili ka sa Ginoo ba? Hindi ka sa lagma ba? Hindi sa lagma. Oh. Ano nasimba mo ka na sa lagmaan naman ko dito? Gipili ka sa Ginoo ba? Kung wala na bistin na mo, tanaw mo sa amin nga makain ka, Lord. Thank you, ngayon. Ang jakboy pa lang dito, kung makuratan ka, magtanaw ka sa ako, pero, Lord, magpapasalamat kasi, Lord, salamat Ginoo na kining gagwaya imong gipili. Amen? So, kato patanon niya, mga kinsa, dili na ta mag-insecure. Pakayo siya. Bumutan ba siya? Guwapa. Dili ka ma-insecure. Kaya nga naman, kanang pinili ko na sa Ginoo. Hindi ko ganahan ng mga bitang mag-ima-ima sa Facebook. Nagibiyaan sa uyab. Nalintan ninyo na pinili ka sa Ginoo. Bahala buwa ka pilihan niya, pero kipili ka sa Ginoo. Kinsa man na siya. Masakit kung wag ka gipili sa Ginoo. Kristohano nga way kaluwasan? O mga tao nga way kaluwasan, I mean, sakit ka, doon ka. Wa na sa iyo pang Ginoo nga gibutang kaniya dinhi sa phase 1 kalupihon. Ano ta siyo kalon? Lay! Pag nindot ani yung lugar yung simbahan na may view daan, overview. Ayun na ni mo resort kay ana dili simbahan na ni. Nindot na na purpose si Lord. Gibutang ka dili sa inyong lugar for God's purpose para magamit ka niya anang sa iyang kaymayaan. Amen. Dili ka mag-ima-ima. Niyabot mo ko, anak. Wala ka dili. Thank God, wala ka dili. Hindi ka ito si Suarez. Ang simbahan si Suarez. Doon o pigiri. Doon poultry. Ba't kahugyo kayo man? Mga alas 2 sa kadlaw, katibig-baho pero salamat sa Ginoo nga dito ni gibutang. Amen. Supernatural means above, beyond, higher, and greater than the natural. Ano na ba? Everything na gibuhat sa Ginoo, kay bulungan din siya. Everything. Gibuhat sa Ginoo sa iyong Ginoo, kay bulungan din siya. And fruitfulness is producing, making useful, restored, or a state of being extremely productive and prolific to live a life that produces good work. So, may kaplano, kapulungan sa Ginoo nga pamuhat ta halang sa iyang kaymayaan. So, ano na yung mga supernatural works of God? Number 1 is salvation. Di basta-basta lang natin ng kaluwasan ba? Pero kahipulungan ng buhat sa Ginoo. Iyon ang Bible. Because of His great love, English to us, who is rich in mercy. Gihimo kaniyang buhi, diya kang Kristo. Sa una, patay na sa atong mga sala. Basta naman din patay. Patay na sa atong mga sala. Pero karon, gihimo tang buhi. Ang pagkabanhaw, diya sa Espiritu, kay gulungang buhat na siya. Ayaw basta-basta na atong kaluwasan. Oy! Basta-basta, grasya mo ng kaluwasan, basta pasaluon na ko sa Ginoo. Sa diyan nagawat na limang kaluwasan, gasa sa Diyos, ang pingi na. I-love na. Amen? The transfer of soul from the kingdom of darkness to the kingdom of light is a spiritual, supernatural process. Kaya ang kaluwasan sa mga katawhan diri sa phase 1, diri sa phase 1, diri sa kalubian ang kaluwasan, kahipulungan buhat na sa Ginoo. Kay bisan unsaon atong trabaho, paningkamot, dili kita makaluwas nila. It's the power of God. That's why atong
just to cooperate with God. In Colossians 1:13, for He has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of His Son, beloved. Ang church growth is a supernatural process. Ganun pagtubo sa simbahan ba? Tubo sa simbahan. No, grabe. Kay, daghan kay manimba, basta ko ano, basta anniversary. No? Ay, taga-domingo na lang sa anniversary ba? Lord? So, di man pwede. Di man pwede. Oh, sa among church, anniversary din, pero di yung inita. Kumain din kay hangin kayo. Anniversary, pero it's a supernatural process. Ato rabay ang buhaton, mga Kristohanan, pray. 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 Pray lang. Pray lang. Until such revival will come. There was a testimony, mga 1990 pati, siguro pa mo natawaan niya ang uban sa inyo, 1990 kami. There was a church in Cuba. Nga ang attendance is mga 100 lang. One day. Taga-Domingo magsimba, 100, sa kaadlaw niya na. Ibuto ang revival. 12 service na sila per Sunday para masulod lang ang libuan ka mga tao na musimba sa ilang church. Di ba utana ang pastor, unsa may imong gibuhat? So, wala man may gibuhat. Mo lagi niya mong nahitabo. Nag-antos mi pila ka tuig sa buluhaton sa Ginoo. Dayon nag-ampok ni hangtod ni abot ang katapusan. And I believe, dili lang din nga church sa tanang Assemblies of God Church, even the common churches, mubuto ang pagkapukaw sa Ginoo na ang mga tao na mutuol sa simbahan.